Alam mga palangga, naka-harvest na tao dragon fruit. First harvest ni nato sa isa ka punuan. Gamay siya kay natabunan dai siya sa sagbut. Natabunan siya og kining madidi kakao. Mm. Yummy. Tao. Tamis ka itong dragon fruit. Sulom. Tamis ka siya. Basta magkugi ha. Medyo maano. Kailangan mananam ta. Karoon na tayo makaon. Bye!